Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live. Saluduhan ta kining talento sa usa ka lalaki lumad nga taga Maramag, Bukidnon ni siya mga kapuso. Apan may kaliwat nga bulanon ug sugbuanon. Isikat ni siya sa social media karong bag-o gumikan sa iyang one-man production sa radio drama. Atong paminahon ang istorya ni Dan Kahulogan. Good morning, Dan! Yes, good morning asad ko mo, Sir Nick. Good morning sa hope sa mga televiewers, mga ofid, mga kapuso. Daghan kayong salamat in character good kaayo. Dan, kung kinsa man ning ideya, Sir Dan, ngano man nakahunahuna man ka nga mag-produce og radio drama? Sir, sa ako na sigurong ego, sir, kay mahilig ko, tungod lagi sa akong kahilig sa pagdrama, hilig sa pamina og drama, so nakakataon ko nga mag-awat sa mga dramaturg ko. Sa nagkalain-laing mga tingog sa radyo. Unsa may sikreto sa pagsundog, pagsuon sa tingog ini atong mga banggiitan nga mga drama talents? Para sa ako, wala magud ako sila or gi-studyhan. Magdepende na magud ako nga maawat yun ako or dili. So magdepende na sa akong tingog kung say outcome sa akong voice nga madungog sa mga katawhan. Such as unsa man sir, unsa may mga character nga pwede nimong or personality nga pwede nimong masundog? Bata, mama, tigulang, og papa, and lolo. Og bata sad nga lalaki. Tigulang ko no sir be. One line. Lalaki, babae. Lalaki. Ano, siya ka man ikaw, Maxima, o katugay ba siya, di mo ni Pauli? Bata sir. Ikaw siya, Maxima. Anong dili ka makahuwat na ako, ha? Magpantay ka lang yun ako, tiguang na kanarapa. Bata, babae. Yaya, nano hilak man ka? Tamuti mahal ka, baby. Dili ko ba talaga mamuhak ka na ako? Tamuti na nagkataon ako sa pagmahal ka ni mo. Gisan ko na ikaw ang akong anak. Biliba, kat sa nato, Sir Dan, kipada yung taong istorya. Kining imong gipauso karon, one man nga production sa usa ka radio drama. Nganong nahunahunaan man sa mo, Sir Dan? So, kinalagay nga po ang dagan kayo advice sa mga tao nga i-share ko na ang mga talent, mga abilities. So, ako po siguro nga doon ay ko ingon sa mga iniini nga talent. So, why not nga din ako i-share sa mga katauhan? Pwede mi mangayo og background nimo, Sir Dan. We understand you're still in school day ko no. Nag-eskwela pa ka. Ug taga diin man gyud ka lumad imong pamilya asa man yung mga kaliwat ninyo, Sir Dan? Yes, ang akong mama diya gyud na nataw sa Argao, Bangko Tigib, Argao, Cebu, sa mga Oyang Gorena family. Din ang akong papa diya sa Bantig, Gentleman, Bohol, sa mga Kahulugan family. I am a student, a fourth year student at the Carlos Polytechnic College, taking a Bachelor of Elementary Education. Sige, karon Dan, amo kang i-challenge karong buntaga hatagi ko nimi og tuna kay giandam namo nga radio drama. Sugod sa intro gyud hangtod sa few lines sa istorya nga imong idalit kanamo. Sir. Start, sir? Sige Dan, go ahead. May matlaw ka nang tanay mga tigpamanuan si Kata Tupun ang kanjupanan si Sir Kaoy. Bigyan ng bawang Sir Tisa nga may pagkatag kinabuhi din akong kaoki. Ako si Cindy. Sa dili ko pasyukan sa pagsaysay ka kong kaoki, palayog sa pagtutuyog sa awit pinaguluhan. Sir, okay. Nayapa ka na, Cindy. Ano nakikrilasin ka atong menu, oy? Nasayad ka naman siguro na kung sawa o pagkigrilasin sa tao menu? Pero ma, mahal ko si Chima. Abad mahal ni mo siya, ada. Pero huna-huna, wala nagkakabaka o pamilya. Huwag ko inabot, ma. Ang importante ka, mahal ko niya. Nagminahalay kami, ma. Ay, ambot ka di mo, Cindy. Abad mo, Jay. Ay, huwag ko magdala. Doon naman ito katuig ka sa atong pagpag-live-in.
Ay, manginaot lang ko sa inyo. Hindi na talaga saktan sa inyong asawa. Mangilaw tayo dahil. Tugod kayo. Di siguro ko mabuhi kung muha ka ako. Ay, Jay! Oh, Jay! Animal ka talaga ka? Aba nga nang sumpay ni Maong Sigilanon. Sikit sa ka, ang iabot sa nambay. Ang asawa ka ni Jay. Aba nga, nangyari ka na. Marat, sir. Pagka-talented, bilibag yun na mo ni mo. Dan, dili ba nilisod? Ingon ani nga mag-switch ka og multiple nga mga voices? Since we're not perfect, no? Pasay, sir, mabulol gyapon ko, sir, kay kabalogya ka, sir, kadang kinahanglan support tayo ng isa ka voice, pero kinahanglan kagi magpiyong-piyong ko, sir, mabita maguba akong naong, ilang ako na, maguba daw akong naong, so, innate na siya nga kuan. Isa daw po nga, naras ako na ang flow sa maong drama, sir. Sa mga interesado, Sir Dan, nga makapaminaw, makakita ni mo mga gipang buhat, labi na gipost man nimo sa social media, unsa man nga mga accounts pwede nilang matanaw. So, mga ka-viewers, mga televiewers, lagay na sa ako mga love, mga kapuso, please follow my page, Danilo Kahulugan Show, and YouTube channel, Danilo Kahulugan. Daghan na kami nadungog nga lain-lain nimo nga tingog nga giportray. Imo ko nang tininuod nga voice be imong normal nga tingog. Maura yung mong inanay sermon eh, murag kuan kanang yung mga grambol bitaw nag-ipon ta na ng mga tiguang mani resulta sir. Pagkaaligig. Sir, mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karon, sir. Padayon lang kitang magsuporta, dili lang kita sa akong channel, ingon man sa Kapuso Network sa Visayas. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga, pagpaambit sa imong talento mga kapuso gikan sa Bukidnon, si Dan Kahulugan. Salamat. Yes sir, daghan po kayong salamat and God bless. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, sir.